Dali lang kayo sa. Dali lang kayo. Ay, inayos ang internet mo. Dali kayo sa. Murag dugay-dugay gito wala naka-update ba no? Na-busy mong gutagod, pasensya na gigayo. Asa man to akong guide eh. Ato sa tapos ng live eh. Hello guys, good morning sa tanan. It's March 5, March 5, 2023, no? So, sayang no yung kuan ba, sayang kay tong 987 na to ba no, kay na ako yung 97 nga pairing. So, apil pag itong 907 kay na ako'y nakita nga 70, so naa siya 97, so lahi day ang napares bay kato day 947 nga ni result kagahapon. So sayang kay itong last na to nga combination dagan gid kay siya gi-slyran. So karon kusuga gid kay ni 4 ug ni 5, pero kini si 4 murag naa pa gid siya chance nga magbalik guys. So watch out ani. And then gawas ding 0-0 no. Na ako nakita karon nga guide ba. Na ay mga missing sa ako kay missing manggod ning trace good. So murag lami kay siya apason ba kay wala pa kagawas ang trace karon nga bulan. So ang missing ang trace kani guys, ug mugawas gid si trace guys. Diri gini siya possible sa kuan gini possible ang trace ug mugawas ang trace kuan gini siya. 3-4, 3-3 or 3-6, no? Kana gid siya ang best gid niya nga pairing karon guys. So ug mugawas manggaling si tres, no? Eh ang akong waiting gid diri na gid siya tres gid. So kusog kayo ang tres. 3-3. Pwede siya 3-3 na no. 3-4 mong to by 3-4, 3-3.
Mao ni siya ang possible pairing sa 3-3 tres di sana naa siya tres ba kay missing gigayo ang tres then kuan anytime gid siya pwede gid siya mo mubagsak guys. And then anyway shout out ko guys sa akong kuan sa akong mga ka GC. Medyo na busy gid ko for pila ka adlaw guys sa akong mga followers. Busy ko pila ka adlaw mga pila ta ka adlaw wala ka update no. Medyo na busy lang gid gamay. And then shout out ko kina Ivory Bulawan, kina Alangga Sanchez, Zebi Sanchez, kina Dot Monte, sa akong mga kauban di sa GC guys, sila nilang Arkel, silang Mamlu, sila ni kinsa pa nang nadas lang silang Boss Jeffrey, silang Sir Jeffrey sa Pikas GC guys. Okay. And then again na sa katong mga na mga nagchat nga mo add sa GC, gusto mo sulod sa GC. Kapila na ako nag-tell ana gyud nga naa na gyud na mo gyud na gyud kining perminti na manggod taga kuan kining always naman taga kuan ana unsay ways ang kato lang yung galisod lang gid siya magtaya man no kato lang gid siya ang best niya nga ma-add na to siya sa GC kay sa GC anytime mo ta pwede makataya sa chat lang ana so okay. And then balik ta sa atong combination guys ha. Dito sa 3-4-3-3-3-6. So na ako'y nakita ba? Kini oh. Ang ako nakita guys kuan kini oh. Kining 3-4-1 ba? Kana siya nga number bitaw guys. Mo slide ra ni siya -1 or +1. Explain na ako daan na. So kini si 3-4-1. Mo slide ni siya. Isa na ay old draw nato ni guys ha. Na ay digit nga mogawas ani nga slide siya sa 341. So possible ani guys ani na siya 241 og 3 ang atong i-minus ha o pwede po siya mag 441. So kanang 441 wala pa na sa kagawas no. Kusuga gid kusog kay 41 ra babay. Delikado pud siya ba no. Kay kusog kayo ang 41 nga pairing. And then pwede po siya mag 331. Pwede po siya mag 351 na explain lang na ako niya. Ang ikatulo guys, pwede ni siya mag 342 is kalugar no. Pwede po siya mag -340. Kini. So kani siya na ay batch sa batch ani guys, sa batch ani na ay mulusot ani isa. Na ay mulusot ani sa combination. So para sa ko ang waiting na ako nga pairing manggod guys is 3-4 og 3-3 no. Na ako'y waiting guys nga 3-4 or 3-3 nga pairing. So og tan-aw nimo siya diri. Ang ni-shoot ani kining 3-3-1, 3-4-2, 3-4-0. So naara gid siguro ning tulo no. Guwapo ang nindot ng combination nga kuan. Check na to be. May mga sir sa pinaka the best isa lang gid naara bagi 441 nga pairing ba yun pwede ra bagi dyan mo 41 oh basig ang guide may mugawas ba no pwede siya mugawas mismo niyo pero tanaan na to 3-2-4 pwede po siya 3-4-2 siguro ni bay. Three, 4, 2 siguro. Yan na siya 6-0. Asa man tong pending diri. 6-0 pair. 3-6-3-3. Tama. So kini ang best ginako ani guys ha. Ang best ni ani kining 3-4-0 og 3-4-2 ang defense kini guys. So 3-4 nga pairing. So naa siya ay mugawasay no nga minus ra na deduct na siya sa isa. So kini siguro ang best. So pwede mo bugod siya mag 4-1 base nang kini ang mugay. So kining mugawas ang guide or kini
ana kay na siya possible nga for one pro shoot ang inyong maintain ani guys, ana mo gina-maintain shoot gani ani nga slide nga combination, ayaw ninyo buhi igid kay one of the draws mugawas gini ay gid ka puol ug moingon ka nga ay kuan man ug namoy shoot gani ang inyong combination adto nga pattern ato nga shoot ang inyong numero nga gina-maintain adto nga pattern guys, ay gid ninyo buhi mugawasay gina siya guys. So kato siya mora to siya akong i-share sa inyo nga kuan nga kanang possible nga magawasay ba, and then naapod ko yung combination nako nga para sa ako agid gawas gid siya guys kay missing manggod ang 3 no papo kayo. So para sa ako ang akong combination kining 36 diri po 36 so 306 316 kini lang ako guys. So possible ni siya magawas mga na po siya possibility nga i-delete, and then waiting na gid kayo siya guys. Kanang 6-0 nga pairing dugay na gid na anytime na gini mo gawas gid. So tanaw na ako 306 ug mo slide sa 316, and then katong 709 moingon 709 slide man nun ana bi ko nga naay 70 nga pairing, naay 70 nga pairing guys mo gawasay. So nigawas man ang 974 kagahapon, so change digit ha ni guys. Mahimo na siyang 708 ana siya ang kuan ha. So naay 70. So para karon para sa ako ang akong combination kini one digit lang yun. Then katong 3-4 guys nga missing bitaw, katong gi-post bitaw na ako ganina nga katong 3 bantayunon gini siya kini kining tulo bantayunon gini siya karon guys kay basing mukalit ba no kay missing baya ang kwan ang tres. So kana lang guys palihog ko paki-share sa atong video, and then ay lang gikumpiyansa sa combination nga akong gi-post kay itong +1 -1 manggawas gina siya. So timing gid ang problema ana. So kasulod niyo yung combination, just a tip lang gid nga ayaw sa gid siya buhi. And then paki-share ko sa akong video guys. So wala pa ka subscribe, and then hope to win guys. Di na kay ko maglangan kay hapit na ang panyud to. Dagan pa kay tagbuhaton. And then update ko unya kay na ako nakita nga combination po unya nga nice. So karong 2 PM draw ug mugawas gani atong combination, update ko later, okay? Salamat sa tanang manag-watch and hope to win guys.